Ang bibisyo sa adlaw misubang na pag-ong kinabuhi sa matag usa, pag-ong paglaong nga ato ang gitagad. Iandamang gamit manuroy ta dito sa lugar nga puno o grasya. Dili ka magmahay kung ikaw mo bisita sa pinalangkang dakbayan sa Iligan D&D Festival. Manuroy ta sa Iligan, maglingaw, maglibay ta, dili ka mabalaka. Muslim, lumad, Kristiyano, nagkahiusa sa Iligan. Ang kahayag sa adlaw misalo